sa inyo, kumusta na ka? Kung sa may mong tubag, kung na mong tana, kumusta na ka? Amot lang ko, kisay nakatubag sa inyo ha, maulang gihapon. Wabay ni tubag sa inyo, maulang gihapon? Amot kong karon na, amot gihapon na mong tubag. Kumusta na ka? Maulang gihapon. No? Muna gitawag na wala na maulang gihapon karon, no? Kay na new normal na usab na itong kinabuhi. Kay dumdum ko ni Father Al Botero, may soul rest in peace. Ako siyang Paris Priest sa Agdao. No, tana siya sa kuwa, Kuya, kumusta naman ka? Muna kong tubag, maulang gihapon siya. Di maong ang tubag. Kaysa kinabuhi nato, matag adlaw, God gave us the opportunity to grow. Daghan tag mahibal-an matag adlaw. So di ta makaingon nga maulang gihapon. Maski sa atong mga kakulangan, sa atong mga sayop, sa atong mga sala, natay makatunan. Matinuod yun nga tubag di ana, nung naimusulti sa imo, kumusta na ka? Milambo na. Lambo sa panguna-huna, pwede po. Pwede po nga milambo sa lawas. Daghan ng bilbil. Milambo na ang buhok, daghan ng uban. Ngatoy sa kasiman, man dugay na kay siya wa kauli, no? Sa unang panahon ang siman dugay kay makauli. 3 years, 5 years. Ang tawag sa siyang asawa, "Love, kumusta naman ka, love?" Man, ana niya ang asawa nga, "Ay, lambo gyud tanan, love. Maayo kayo. Kay ako jud gigamit imong kwarta gipadala. Ang ato ang gamay nga balay karon dako na. Atong gamay nga tindahan karon grocery store na." Ana diya ang bana, atong anak paglakaw nimo usa karon tulo na. Nilambo. Muna ang kuhan sa atong kinabuhi na di ta magpabilin nga way kalambuan, stagnan. The world is in a constant change. Kisa ko'y magtuo nga sinati ta niining pandemya, nga dugay na kayo ang nahitabo pandemya, manibalik na pud karon, lain na pud nga sitwasyon. So, naapod ni ikatudlo kanato. Nga mulambo ta, labi na gyud sa atong relasyon sa Ginoo. Nga dili ta magpabilin nga way kalambuan. Nga di ta maingon giha, maulang gihapon. Labi na gyud diha sa atong pagtuo sa Dios. Nindot kayo atong mga pagbasa, tungod kay makapamalandong kita nga ang Dios kanunay nagsabwag og mga maayo kanato. Ug giunsa nato ni sa atong kinabuhi. Labi na gayud sa mga pagsulay. Nilambo ba ta? Nahimo ba tang maayong yuta? Ang Ginoo nagbuhat siyag maayo nga kalibutan. Ug naana sa Henesis, no? Ug gani na iyang nakita nga nindot day kaayo ang iyang gibuhat. Kita kabahin ni ining yang nindot nga gibuhat nga kalibutan. Kaning nindot nga kalibutan, nindot nga kinabuhi, nagpabilin ba ni nga nindot? Yun sa nato, pagpuyo, ning kalibutan na ug atong kinabuhi. Sumala ba sa kabubuton sa Dios? Ato bang gipuy-an atong kinabuhi nga makapahimuot kita sa Ginoo?
Labi na kining hagit niya sa atong ebanghelyo karon. Dili na ako explain isa-isa kay gi-explain na niya daan. Ang ato lang pangutana sa itong kaugalingon, nahimo ba kitang maayong yuta nga namunga kitag daghan, namunga kitag maayo. Kadaghanan nato madungog that we are created in God's image and likeness. There is an innate goodness in us. Di yun na mawala. Kaya ang Ginoo maayo, kita maayo usab. Nahimo batang maayo sa atong isig kaingon. Nahimo batang mahigugmaon sa atong isig kaingon. Nahimo batang mapasayloon, maluluyon sa atong isig kaingon. Daghan kaayo ang mga higayon, mga igsoon. Labi na sa mga pagsulay. Ingon sila, makita ang kaayo sa tao kung naa siya sa pagsulay. Kana bitaw mga gold, silver, kanang mga nindot kaayo nga mahalon nga mga butang, makita ang iyahang pagkamaayo kung nakatilaw siya o pagsulay. Ang diamond, dili mo na nimo ma-appreciate kung wala na siya gi-process. Ang bato nga hamis kaayo, dili mo na nimo ma-appreciate. Pero niagi manggod siya process nga di maayo sa iyaha, pero nahimo siyang maayo nga bato. Umopo na kita. Kung taliwala sa mga pagsulay, mugawas unta ang kaayo nato. Naglabi na sa tanan nga mamunga kita ug daghan. Palihog sa pagtindog. Ato ipadayag itong pagtuo kitang tanan. Nagato ako sa